Human sa pagpamusil patay kay kanhi Lamitan City Basilan Mayor Rose Purigay ug aid niini, gideklara ang state of mourning sa tibok probinsya sa Basilan. Samtang gipahugtan sab ang seguridad sa Pinoy-anan sa pamilya Purigay. Ani ang report. Gideklara ni Basilan Provincial Governor Jim Hataman Saliman ang state of mourning sa tibok probinsya sa Basilan isip pahasubo sa pagpusil patay kang kanhi Lamitan Mayor Rose Purigay ug Executive Assistant niini nga si Victor Capistrano. Nalakip ang duha sa tulo ka namatay sa pagpamusil atol sa graduation ceremony sa usa ka universidad sa Quezon City. Samtang nadakpan ang suspect nga si Dr. Chow Tiao Yumul. Part lang ng sympathy yung sa loss ng isa sa pinaka-respected at pinakamamahal ng leader ng Basilan, particularly yung Lamitan City. Pakikiramay ng buong mamamayan ng Basilan na led ng provincial government po. Giklaro sab sa gobernador nga wala malambigit sa illegal nga droga ang kanhi mayor. Yung mayor siya for 3 terms, halos lahat ng awards na binibigay ng national government na ikwan sa kanila yan sa Lamitan City. So yung issue ng corruption, parang unless walang credibility yung national government ng pag-recognize sa kanila. At kilalang-kilala ko ang mga yan. Yung sa drugs, wala naman sa listahan ng yung high value target. Nagpahigayon sab og prayer vigil ang mga kabanay og taga-suporta sa kanhi mayor. Samtang gipahugtan ang seguridad sa panimalay sa pamilya Purigay sa Lamitan City, Basilan. Wala pay petsa kung kanus sa mauli ang patayng lawas sa kanhi mayor og sa iyang executive assistant. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.